Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka mang pabain, tapno saan kanto anakababain. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Naimbag abigat mo, ante. Napay, Papaitod ni nanang daytoy kamote. apay amang tag. Kat, kastalatibyaga, ante. No adda, agparaman ka. Na. Kagudwat sa kumot dayta. Nagadawn. Para kada kayo kano dayta, ante. Ha? Ananuak nga iti kamutay. Ha? Anya nga iti pangusarak dita kamutay. Ay nasanak amang mga niti kasta. Para lang iti baboy dagita. Apay jay nakasako akamote ijay ridaw bakal. Nintad dagiti karuba. Asino akaruba? Ay kat na kumaripitra. Akan parean daw. Kat apay nga raw nga da ijay ayan ti ridaw. Ay jak nga rod mabagkat. Ang mga no plano manan nga ibelang. Sayang mat. Ay kano jak magustuhan. Akan talaga nga ibon lang ka. Unay kamatan. Sika lang arudan ti ikanda. Ay nalakay, mabigbig-big ti pamilya tayo. Saan tayo basta-basta? Ikikanda ki din, iti basta-basta laang. Kita umanday ta nakasabit a medalya kan plakay dita. Dagita na, Pinakman labag ka tin jay kamotay. Tapno mangiling taka iti kanan tayaw. Rabanan tayo man nga ro, day ta intenda ka mo te. Ay nagsangmitan. Anya ti makunam GR. Nasamit ah. Syakman mo timang raman. Ay, mayat sa no adda partner na native akapay. Ay kaya mangluto ka, tatang. Ay, sige man nga raw. Pwa! Anya mo day tuntedan. Apay ang bakat. Binalitungog mo. Saan mo jekin nan kaw? Ay, si kang IGR. Saan mo, tatang? Apay ani nanang ket ibaga na binalitong. Talaga mo't binalitungog. Kitain nyo na, inay. Pat yamat day ta ananang mau. Tatang, suruan nak mga agaram. Agaraw. Iti day ta nga edad mau. Di mo pa'y amo ti agaraw. 20 kon. Ngumjak pa na padasan ti nagka-girlfriend ako nada. Mabuto nga mate. Siyak nga mite ko nada NGSB. Anya day ta? No GF since birth. Ay nagkapoy kan baraw. Di naklatultuladan. Nga idi baruak pa ay. Adaw ti girlfriend ko. Jak man amaw. Tanong masidagak iti balasang katag nervyosa ka. Ay, awan mo na baraw. Nakapoy ka. Kasano ka nga'y ang makaasawa? Isong nga rin suruan dak. Asino ngamin ay ati planong nga arman? Ni Vicky. Ni Vika eh. Di karo ba tayo, anars? Uwan ko matatang. Isugayam ti kurso na adam. Uwan tatang. Kastoy na iti aramidaw. Manulay! Ni matnanang mau di mga ayab kanyak. Saan tatang? Alaki din suruan na kon. Kastoy na oh. Manuling ko na! Tulang kaya! Apay ayang amain. At da pagsarsaritaan mi ka ni GR. Ayaw may kadita, oy! Ganos home! Palpasak pa'y ati ibagbagakan kwa na. Ay di mo urayan ngagbilang aksi ka manuray! Umayon! Apay ayang ayab kang ayab. Ala, agtugaw ka dito, abay ka. Pagtugawan nakman ang di taabay mau. Apay, di mo kaya takabay nak, gaputaba ka takaw na. Agat taba ko ngamin tisang aw mo. Apay ngamin ayang agmuskada ka. Ay, basta agtugaw ka. Apay ayang agong ungat ka. Nangag ko nga ro, tinagsarita nyo kini JR. Kunak man no agbuy-buya ka ititibe. Nangagaw, akayat nang armon ni Vicky. Uwan nga rod bakat. Kursunada na matgayam ni Vicky. Sa bagay, mayat. Tasaanan nga umadayaw.
Agkakaaruba tayo nga aga-abalaya. Ay, jak kayat. Anya, apay adi mo kayat? Jak kayat nga agbalin nga abalayan dagita tattao. Taapay. Anya ti di mo pangayatan kadakwada. Ay, ado ti rason no apay jak kayat ida. Ha? Mama dala mama. Day talaang. Kanjay inted da kamutay. Binalitungag. Ha? Datayaw, ama big a pamilya. Ikandalang iti binalitungag a kamutay. Ay, di mo biyangan ti desisyon ni GR. Bakit? No ni Vicky ti kayat na. Bayam laang. Kamu tilaangan ti kanuntayaw. Iso umata talaga tinakaerwaman tayo akanan. Basit lang ti kanak tagdaydaya ta. Ay, na kayo mangmangtag iti binalitungag a kamutay. Ay, dya ipukpukaw na dya karuba tayaw. Denggan nyo ang nalaeng. Ay na. Masapol pa'y ay adeng ganyo na laeng. Nangag ko, jay ka no binalitong akamute. Ah, Ha, day, tay intad tayon samot, day jay. laki di ah. Apay binalitong ay jay intad tayo? Ay, ti ko nakat saan mat. Mayat mat day ti kan kanan tayaw. Wan nga rod. Naimas mo. Apay ngay. Ay. Babain na tayo ni Marisabel. Ay, wan nga raw. Kababainan kadagiti karuba. Nagmalas mo tayo. No kaano pa'y mga ni Vicky di balay pukpuk ka mo ni Nanang. Un nga raw, barawk. Ay, dahil dyan ni Vicky oh. Aguro-ura iti pagluganan na. Mapan siguro agjutin ni di ospital. Ay katingkan Anyang iti aramidag. Adamat motor mo. Ilugan mo na taitulod mo iti ospital. Mabainak. Kas di mo tinarami ni Nanang. Ay, Jackman amo ni nanang mo. No apay akas jay na. Ay na. Sapay sang kaulit na nga ibaga. Sana basta-basta ti pamilya tayo. Di adal kayo. Nagalas mo ti kas jay. Ne. Adan na para ni Vicky at tricycle. Awanay. Mapanay. Mamatan ni Jay Garden bakit? Wan lakay. Jay balon tangay, inalam ka din. Anda dito'y bag. Dito yan likaw, di pagnaanta. Apay ngay. Adayo dita ah. Ay, kaya't mo nga raw, di lumabas di tasangwanan ti balay, dagita akarobam. Ay, sana. Diyak kaya. Ay, pagsasawan na kan tumanan. Ay, saan tayo lako mga ikan idin iti kamutay. Nagbabawi ak nga raw, anang tad iti kamuti kadakwada. Huwag nga ron. Adama gayam sana nasaya at may bagpagada. Baknang dangamen, iso akastada. Adumot yam amo tayo abak nang ditang saan matakasta ti ugali da. Ngam apay akasta dagita a pamilya. Bakit? Apay nga ibababam dagita medalya dita anaawat mo. Ay, kat punasa ka. Linisak, tadyak kayat anatapok da. Nagmayat man no kasta ti aramida bakit? Punasak nga rod, tadyak kayat anatapok dagiti gamit ko. Sana kasken ka. Awan pa'y amumot, di mo pa'y amumot apunasan dagiti gamit mo. Ammom bakit? Day taugalim tinasken alinisam. Anya! Iso tinasken alinisam. Saan kita dagita a medalyam? Tapay! Anya ko mati problemam iti ugalay ka, ah? Di mo amaw? Kunamatlan asino ka kasayatan launay? Baliwam taugalim a nagmaday. Naglaing ka amang tagibasit iti padam a taaw. Ta sino ko mati tinagibasit ka, ah? Dagita karuba tayaw. Inikanda ka lang ruden iti kanam. Ibagampay ang nabalitungag. Di ka katagyaman ta inikanda ka uray no kasta ka. Agtaldakan! Ibarsak kunto pa'y dahito igam ko amidalyakan ka! Adda ka mat dito'y ruar, GR. Unta tang. Tantan awam mat day tabalay da Vicky. Kaano nga ta may bagak tirek na ka ni Vicky?
Adda na panunod ko. Anya dayta. Mayat gayam daytoy na panunod ko. Sigurado, maaram mo ni Vicky. Ibagayo nga ro din ati Aramida. Inton bigat, agmalmalam nga awan dito'y balay ni Nanang Mau. Kastaya. Agsakitak inton bigat, kat ayabam ni Vicky. Ha? Agsakit. Vicky, naawan serak mo ita. Dito'y kalaang balay. Wan nanang, aglinisak dito'y balay. Mapan kami ije garden kan ni tatang mo. Agluto kanton anak ko, Jay manok tilutuam. Sige nanang, isarunok ton je balon nyo. Mabalik ka diya tulungan nak. Ni, apay akas na tilangam. Agner-nervyos kan samo, JR. Ni tatang ko. Ha? Apay ni tatang mo? Umay mo man kita ni Jibalay. Sige nga Rod, mapantan. Awan mo't goregor ni tatang mo. Normal mo't tibipin na. Uray jay pitik ti puso na. Mayat mo't. Tatang. Anya ti marikrik nam? Daytoy barukong ko. Medyo nadagsan. Tinasayaat, ipantayo na di ospital ni tatang mo. Tatang. Jak kayat ije ospital. Di namat kayat. Di kayat ka bantayan daklaang. Ha? Ay, nangagbaw. Naskan nga ipanda kay di ospital, tata. Malakit din. Mapan kayo kit di agmerienda. Ha? Agmerienda? Ala, umay kan Vicky. Tungpalan tati kayat ni tatang. Amangan no maatake. No di ta tungpalan. Pasensya ka ni timpuk-pukaw ni nanang ko. May pangabiti kamote. Siyak ti rumbang nga agpasensya. Ta binalitong agsamat nga agpaiso di intad mi. San mat? Gaga nga iti kamote. At dala ta mailaok ang nabalitungag. Mababay na unay kin kan Vicky. Anya? Love ka nga min unay. Ha? Ni nanang mo day ta sumungad. Agawid akon. Saan? Ag-holding hands taki di. Ha? Anya? Taapay. Day! Anya ti kaya tasawon da ito, JR? Nanang, awan maaramida mon. Ginayat kamin kini Vicky. Anya? Ay, ayatan mi ti maysa kan maysa. Anya ka ni ti pagbagam. Yun ay mat na nagasat mo, anak ko. Na? Ay, nagado di ta, babay! Baknang dakan di adal dakas ka da tayo. Apay da ito ipayakaro ba tayo? Apay nga yanak ka. Ay, apay nga. Kunak man nagsaksakit ka. Apay magnakamatan. Kung haklaang dayjay, tapno umay dito'y balay ni Vicky. Anya. Among bakit? Swerte ka no ni Vicky ti agbalin ang manugang mau. Nurse ko naman. Nukas tang ag-high blood ka, adda mga sikasukan ka. Kang runaan na, nasaya at ti ugali na. Kasta ti kayat ko nga agbalin ang manugang. Ha? Among bakit? Nasaya at da pamilya. Wen, purno as anda adi adal. Angam sa anda amanang tagibasit akaskan ka. Tasika, nakababain ti ugalim. Nakababain ka talaga. Kuha lakay. Ay, kuha ngamin. Day, kuha ngamin. Katlaglagi pang ti pagsasao ako na bakit? Di ka mang pabain, tapno saan kanto ang nakababain. Titan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka mang pabain, tapno saan kanto ang nakababain. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaya ni timat direksyon ni Teresa Calay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez.
May sapay, asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kastalatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.